si Malang Hilin eh. Ato ko magdaong di ay. Nabinginita ah. Sis pagaling grabe. Kamusta mong tanan? Minggo malagi ron mato ko magdaong kay mura yung kalakaw Minggo. Kapag Domingo kay naman sundoy. Kaya nga daw pag bisag nasundoy di ko mo tulin kay busy po sa mitadana. Kaya nga daw ng Domingo ra ko man. Nakita na ko sa magdaong. Oto, yan ako. Padong ko sa minggit na ko ning naog. Padong na ko sila sa Milita. Pasyal pag may time. Daw. Tagsimana naman siguro kumula ang dari kada Domingo naman po si Jaybi makalugar kayo Lunes to Bernis naman say pasok may pasok isang mga anak bantay isang apo o na nga di po kutiglag kada basta hadlaw nga klasihan kay kabala trapo po sang apo ito granoron karong kayo na malagi sundoy mo nang sa kumulag ko na po ko paun ang chat itong nga kung hatag sa pagmangkan nga mas video call trabaho kung saan po ito lagi mani po na sila magbaklay naman ko na nakasminggit kay Gis na may pamasahe di Kasbayan. Sayang pag 35 masakay ko dito pasayod. A few moments later. Napugos kalbaryo nilang hagdanan. Diyan ka naadyan og mga ri. Tok ngagdan gusto na kong paspasog na ako. A few moments later. Sila Sir Melita naniraman ko karon ako nagka-istorya kay may sounds nagpa-sounds makod ganiya gisang bana nila ko nagisang bana kami nalaman dari chika napadir ko na isalin nga Juan uslitsun na naman na hanapin pa ng bidik nabitaw ko na yung kwandari salin sarip katong litson das niyagi 1 week na may niluto o manuluto sila ang inagaga na naman kay apaksiwon tao kung ihatag hanggang doon sa tarun tibo ko pa na no sa taksiw pero din mga baboy sila mo paano din na mga baboy lugay naman ako may niluto kasi may tagluto diha sa may tagluto ano man nagiluto lagi magluto. Ako din magluto silang kuan. Cake na pasali, bilabog na ng cake. Sabi cake pa. Meron pasali. Nabog mga bata sa house dito sa mga bata katong dakog cake panghatag sa mga bata. Hindi na ko nga din mo. Nilag nakadawat dai kog message nga nay ningon na nga pauli na ko kusbohol kay na ko noy bantajan nga tindahan ko no silduan ko no ko unsa na ko no libre nga
libre ko magluto, libre tanan, libre ko sa pagkaon. Papa ko ning kay buong sitwasyon niyo pa. Salamat na naman ko daan sa kabutan kay buwan sa kinsa siya. Di naman ay mention na gaan kay di magpa-mention kay misteryosa. Suluan ko no kuno ja pwede kuno kang bana kauban, pwede kuno libre tanan. Ja. Tanan li kong libre. Salamat naman ko daan kay wa pa ko niya girl kay kung ko kauli di pa mo sa Manila. Mo lang tayong nahibawan na ganing message siya nga kuno. Pabantasan ko no ko siyang tindahan, agribit. Grocery o agribit man ay ng tindahan. A few moments later. Hi, good morning. Kumusta sa tanan? Salamat Lord. Salamat sa kinabuhi. Hanggang patagos kong hangin rong panahon na. Lang Lunes na pod. Yakos gawas. Yakos among surudan yung pa sa una. Ngayon namas mando na to. Magbiyahe na sila buhat ni Bibi. Ay ko sorry ko. Nakaw-lakaw. Bitaw lang ito ako latong kuan ay nanuroy o nalidag suman pagpilit. Duan mo kung mapawa sa dapit. Muna ko na rin na ko. Ay, ito mabot ko na itong tulay. Nga to ay daag. Daag suman. Tanan, Luminan Mers and family, good morning. Morning Ayop, morning ma'am. Cherry Olre, good morning. Bilma makabalo kuno sa ila Davao naglinog kuno. Amping mo diha ma'am. May pili sa taghap, morning. Baklay ako. Ugrahan salamat di ay sa message na ho. Salamat kaadyo sa imong mensahe nga matagag pabor sa imong giingon nga may imong hatag pabor namo. Salamat kaadyo ma'am. Salamat kaadyo. Wa pa ko mo nahanaan pa na ha ma'am ug ano imong giingon mo okay na supaw ug sa ilang plano wa pa man po'y buwan isang operasyon manang di pa ko nimo mo response sa imong giingon na. Salamat kaadyo ug wat man kaka sa among tubag sa imong giingon namo nga mong gi-offer. Salamat kaadyo. Salamat po labos. Makagahom nga napitaw mo nga na nga namo sa mong kahimtang. Unang di pa ko nimo mutubago. Anus kay di man kagbasig karong katapusan di sa ko mo ingon kay siyo pa na pa puno up check up. Daw pa ko mo yung last ondoy. Nga na imong gi-offer wa pa ko nilang istorya. Salamat kaadyo ma'am, amping kanunay. Naara ka na silip sa amang padag sigli. Salamat kaadyo. Dina Urada Kanyiti, good morning diha sa Liti ma'am. Kumusta? Baklay sa ko dari. Ngita ko na itong narinda upuan ka ng suman. Manggahan sa igagaw ang mangga sa igagaw di ay kay wa mo din sinap pusli kay hurot mo din kunong kawat na itong mga mangga dani mga saging kaya itong nagdiop siya di nga sila nga nanghaling sa silang bukid sagingan o kaning kana manggahan nakanamling si trabaho
Pag-chat na outro ni kung hinog na bagong mangga. Napadigag may na yung jahol kung kawat. Doon na pa di ay na dani may supporting working sa una sa mga anak abot may dani napay isang mangga di ay napadjibunga naghan na bunga pero urot ako nagkawat naghan na bunga naanugbo pa napay isang bulang hujan isa di ay ni ida dining kuan sa higagaw batong nasus mong trabaho kanara budog bunga oh. Kaso di upra jamongan hidani mo nini uway da siya yan ako sa highway mabot ako na itong nanindag kuan sumang pilit o bulang uhoy Malisaya po ito. Kala ko dapat sa police station. A few moments later. Kanihang nasibot sang nilakaw-lakaw, kapayas, sumanpilit. Abot ko dito court. Tagay dito ang singot, exercise. Uli na ko kay mamahaw na. Mamahaw na tong angkan. Sabagay na mga pusmando dito. Ilabali ko dito mga manggahan sa ay gagaw. Dakan ra pagbunga. Kaso ay nagbantay. Ingon to sa banghimo kunog kubo. Lami dito himag kubo kay siguro init. Dahil di po ang upaw, grabing inita. Wala tuwa sa istorya gani ha. Pasalamat ko gusob. Datong offer na namo nga at 2 minutes pa stayhin. Wat-wat naman kus. Wat-wat laman ma'am. Kung sa desisyon kay makahawat man kag salamat kaadto ha. Amping kanunay kaso makadapit kay bawal kagkinsa ka. God bless. Salamat kaadto sa imong ka itan. Maulin ako, ipaningat ko. Basa nagang likod. Radyo po ko gilakwan. Exercise. Triple Brothers Day. Kamusta? Tingnan na diha agawik so. Brothers, Laila Ahmed. Morning pa diha. Salamat sa pagdili dito. Nabili niya. Almalim, Ma'am Almalim. Tingnan na ay God bless.